Guys, daghan kayo rong panahon nga mga tao nga gusto silang daygon sa ilang isig ka magtotoo, gusto silang madayeg sa ubang tao, gusto silang mahimo silang sikat ngadto sa ubang tao. So ini nga sambingay sigutan nato ang sambingay sa Kristohanon nga magpadayeg sa ubang tao ug kaning sa Kristohanon nga ganahan sila nga daygon sa ilang kauban nga mga magtotoo. Kay para mas masabtan nato inani ang senaryo sa atong sambingay. Adunay usa ka amahan nga dili siya gusto nga ang iyahang anak kana bitawng malain ang kanang instinct sa iyang anak. So every time nga kining iyang anak iyahang agakon para palakawon, kung madugmo gani ang bata para nga dili muhilak ang bata, para dili kana bitawng dili magul ang bata. So kada madugmo masayop ang bata, iyang palakpakan. Madugmo na gani ang bata minsan, wow, muana dayon ang amahan nga para ibutang niya sa una-una sa bata nga dili malain ang bata o dili magul o dili muhilak. Okay, so every time yun na nga madugmo ang bata, siging kadugmo ang bata, palakpakan niya, daygon niya. Kung madugmo na gani, daygon na niya, di ba? So lahi ang iyang pamaagi kay dili siya gusto nga ang bata mabutangan og kahadlok kaning kaguol umuhilak. So muna nga ang bata murag naanad pud siya nga palakpakan siya hangtod gud siya nagkadako ang naitabo hinuon igsuon pagka dako na sa bata magsige na hinuon siya kadugmo, dili na hinuon siya katarong og lakaw kundi magsige na hinuon siya kadagma samtang maglakaw siya. Nganuman kay tungod na anad siya sa panahon nga gamay pa siya nga kung madugmo siya, palakpakan siya sa iyang amahan ug daygon ra siya bisag madugmo siya. Okay? So dili maayo ang nahitabo sa unahan kay hinuon nagsige na hinuon kadagma ang bata, dili na nung katarong og lakaw. So dinhi lang ta mukutob sa atong sambingay guys. Medyo kalatawan itong sambingay karon pero mo ni ang realidad karong panahon na. Ang tao gusto gyud, ang instinct sagad sa mga tao nga gusto gyud nga daygon, gusto gyud nga dili ta makabaton og kaguol, di ba? Kasagaran gyud sa mga tao og libakon na gani og daoton og dili daygon, maguol dayon, anang magsubo dayon, mairita dayon og dunay mga negatibo dayong reaction. Pero samantalang kung makabaton ang tao og pagdahig, grabe ang iyang bation, kalipay, mas mualig hinuon ang tao kung daygon siya. Mas sama sa kabata nga sa diyang palakpakan siya pagkadugmo niya, nialig hinuon siya, sige na hinuon sa padugmo-dugmo. So mo po ni ang sagad mahitabo, ang lison nga makuha nato, mo po ni ang sagad mahitabo karon kung usa ka Kristohanon nga ganahan kang daygon, sige kang madayeg sa ubang tao, ang mahitabo is murag maanad ang imuhang inner being, imong karakter sa sulod, maanad siya og receive sa mga pagdayeg. So ang nahitabo is murag mualig pud ang tawo, mualig pud ang atong kinaiya kung kanunay tang makadawat og mga pagdayeg. Okay? So kung atong pagbuhat, ang atong intention para daygon lang sa ubang tawo, moabot gani ang point nga dili na sila mudayeg sa ato ang gipangbuhat, no? Ato na nang ginanggihaguan, ato na ginang giayo pagbuhat og gipakita gyud nato sila nga maayo atong gibuhat. So mahitabo gani nga dili na ta daygon, dunay posibilidad nga mawala ang imong kaligon, mawala imong kadasig ug maluya ka tungod kay wala na imuday kanimo. Munang dili gyud ni maayo ning kinaiya nga pleasing to others, kana bang magpakita sa ubang tao para madayeg lang ang ilang mga maayo nga gipangbuhat. Matud pa sa Matthew chapter 6 verse 1, matkuni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat, kun ingno ninyo ni ana dili kamo makadawat og ganti gikan sa iyong amahan ngadto sa langit. Gitudlo gyud diri sa atong Ginoong Hesukristo nga matngunan gyud daw nato nga dili nato ipasundayag ang atong mga maayo nga mga nahimo. Kana bitang pasundayag, kana bitang gusto jud ka nga maila, gusto jud ka makita nga maayo ka, imo jung ipanabi. Nay mga tawo nga grabe ang bisan wala nangutana ang nangutana ang tao, pero gusto ko siya nga siya gud mismo ang mutabi nga muna ang iyang nahimo, muni akong mga maayo nga nabuhat, mga na-achieve sa kinabuhi. Dunay mga tao ana po gitawag na siya og pasundayag nga gusto ka nga maday, gusto kang maila,
and which is dili na siya maayo sa tubangan sa Ginoo. Paabuta lang ang mga tao nga maoy mo appreciate sa imuha, sa imong mga nahimo, paabuta lang. Paabuta lang sila kay di man pug ka maka-blame kung nindaygon sila nimo. Pero lahi nang ipasundayag nimo para daygon ka kaysa atong bisan wala ka nakit-i nga nagbuhat niya na unya naragyoy na nakakita nimo og sila mismo ang nidayeg sa imuha. Doon na nay kalainan. Okay? Muna nga dili gud ta dapat magpasundayag kung unsa itong mga maayo nga nahimo. Okay? Gani gingon sa verse 2 nga busa kun muhatag kamong hinabang ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakarong ingnon sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. So wala tay ganti kung ato ning ginahimo nga magpadayeg ta, di ba? Kay ang ganting atong nadawat niya na mao na tong mga pagdayeg sa mga tao. Pero sa tubangan sa Ginoo wala na tay madawat nga ganti. So alakan sita kung sigitang ganahan nga makadawat og mga pagdayeg sa mga tao, alakan sita. Pero mas maayo hinuon kung sigitang kadawat og mga pagbiay, mga pagtamay, pag-lockdown, mas maayo hinuon kung munay moabot nato. Nganuman kung makadawat ta niya na dako tag award sa Ginoo, dako tag ganti sa Ginoo, ang magpaubos ituboy sa Ginoo. Okay? Kay kani man kung ganahan nga magpadayeg, usa kini ka kinaiya nga mapahitas-on. Kung ganahan tang mo receive og mga pagdaig, muna itong gi-after, muna itong gipangita nga gusto ta nga daygon ta nila, gusto ta nga makita nila ang tuwang mga kamaayo, then usa ka na ka karakter nga pagpataas sa kinabuhi, and which is dili na maayo sa tubangan sa Ginoo. Kung muna itong ipakita nga kinaiya, iya tang i-down. Pero kung magpaubos kita, taliwala sa mga wala na receive nga mga pagdaig, mga pagbiay-biay, mga pagtamay, mga pagsaway, kung ato nang i-receive sa itong kinabuhi na nagpaubos ta, then ang Dios na imutuboy nato. Dagko tag reward, dagko tag ganti sa tubangan sa Ginoo. Guys, kung na-bless ka nining mga sambingay, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys nga naka-subscribe ka sa atong channel aron ma-notify ka sa dagan pa natong mga sambingay. Guys, glory to God. Kita-kita na punta sa atong mga next nga mga sambingay. God bless.